Motuo na gid kog damgo buanga oy nagdamgo ko ba na natulog ko gikan. Pagkahuman gidamgo na ako nga nagkaon daw ko og suman pero pagtuon ako nagluto og suman si papa wala man di ay oy damgo ra. Ug sa dihang giuna-una na ako kung unsa tong damguha. Ug hangtod ning abot gid ko sa kabagnutan kay naaman sa ako ang utok gihapon ba gi-recall na ako na murag diri man gitong dapita ba mao to ako adjong gipangita ang lugar kung asa dapita. Ug sa dihang naglibog na jud ko sige jud ko una ako jud ginahuna na mao man gyud ni ba pero sa dihang nauna-unaan gyud nako mao gyud ito dapita o nakit-an gyud nako ang punuan sa balanghoy ug sa dihang pag-adto nako nakit-an nako ang punuan sa balanghoy ako ang hinahinay og duol no kay basig naa gyud tinuod dito nga kay dito man gyud na part gid na akong gidamgo. Ug sa dihang nagdala kog sundang kay ako ag yung kaluton kay basig tinuod ay ang damgo no. Kay kasagaran mga ingon sa akong katiguangan na ang damgo tinuod. Ug sa dihang ako yung gikutkot kay paspasan ako kut na shock ko bayot. Nakita gyud nako ang usa ka balanghoy. Balanghoy gyud. Wa ako nag-expect na tinuod jud siya basig natulog ra ko no. So ako adyong gitilawan giabrihan kay basig damgo ra pud ko. Ug sa kasamaang palad na ay ning lili nga marites wa gyud ko nagpahiring na nakakita ko sa iya ha. Ug sa dihang gikaon na gyud nako ang balanghoy na tinuod man gyud ay oy wa jud ay ko nagdamgo. Tinuod gyud siya realidad gyud oy as in gikaon nako lami kay glasa kanang talagsaon ba ang lasa nga suman. Unexpected kaayo nga tinuod gyud ang damgo no maginaot unta ko oy nadamguhon pa ko maunsa nga klase-klaseng damgo nga pagkaon kanang matinuod ba na-prove yun ako tinuod jud di ay ug sa dihang marites wa jud kaagwanta naghinok-hinok gyud siya dito wa siya kabalo na nagtago ra dito sa lubi so giadto pud niya ang ako ang gikutkutan sa balanghoy kay naning iyawat pud siya nga makakuha pud siya nagsige pagpanlingi-lingi Ginoo ko nagtuog gyud siya wa ko kita sa iyang gipangbuhat ug sa nakita nako na siya nakuha hala nakakuha pud siya og tinuod nga unsa na balanghoy tinuod gyud nga balanghoy ug gipadayon nagkutkot kay siguro lahi ang iyang gusto makuha no kana sigurong suman ba na pareha na akong gikaon ug sa diyang nagduha-duha siya nagwonder siya nganong nagyaw-yaw pa siya nganong balanghoy daw ang iyahang nakuha syempre punuan gud sa balanghoy di balanghoy gud ang makuha lisod pug saging sa dihang nagsigi siya og kuan yaw-yaw natingala siya na dili man daw na gusto ing-ana ang iyang makuha gusto po daw niya mukaon og suman bisyosa pud kaayong maritis oy ug sa dihang iyahan na siyang gikutkot wa gyud siya na daw bayot ug ako ang siyang gipakita na nagkaon yung suman tinuod gyud ang akong damgo gilili na ako unsa na imong kuha nganong balanghoy man na wa ka nakuha adito dapit panguha o kadito ko nakakuha ana siya wala lagi daw o ana ko na naa oy adto adito ani pet na akong katawa kay ang iyang nakuha balanghoy gyud na tinuod nasuko siya sa ako